Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl ug si Nonchalant. Si Lolo? Ngano? O sinahitabo ni Lolo? Wait. Nakailakas akong apuhan? Ngano? Ay, kanusa lang? May wa pa ko masay na hafa kondo? Tubag ako! No! Ayoko tubag panghupaw lang. Gusto kong masayod. Managkaila ba daay mo og ni Lolo Agosto? Fakundo sa ba? Oo! Managkaila mo? Ngano? All along managkaila daay mo? Kiila na daay ko ni mo? Ngano? Ngano, Fakundo? I have my reason. Og may rason sad si Lolo mao ba? If only you'll remember. Ang unsa? Unsay angay na kong hinumduman? Ayoko tubaga og laing paghupaw. Igok na ana. I need answer. I need answers. Nagkinahanglan kog tubag sa daghan akong mga pangutana, Fakundo. Nag-away mo? No. Yes. Wa ta mag-away. Nangita na kong away ani pormaha, Fakundo. Kung dili ko nimog tubagon, away na gini. No! No! Kawal freak na gud mo, girl. Abi mo na ako pa-chill-chill, review ka. Hoy! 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 Nasa ba ka? Hoy! Kaya gubot na sa kalibutan na to, pagkadiha. Ganay, mong laway o, mito. Mito, dala, ay, di pa sa akong paa. Iyo! Nakaako rin kang higda diha sa akong paa. Samsang sakit kaya akong liog, kaya wala ko makabantay nga. Nagangat na dahi ko, ang natawag ko. Bangon ay bangon. Bangon Pilipinas. Ay, mong laway o na. Basta akong paa. Tanawa na. Oh, iyo. Dinalaway, mantika na lechon. Alay! Tubagan na akong bagutan na, Fakundo. Later. Karon na akong gusto. Later. Nag-away na sila. Ambot lang. Wait. Ambot lang. Basin Basin. ako. David, Yes, girl. Present. may tarabutan ka ba ini? Ha? Ikaw akong gikauban paingon ini dapita dili pa. Oh, anya? So may kasayuran kasab nga managkaila si Lolo og kining atong driver karon. Dahom! Kita driver, girl. Kini tiguwa nga Fakundo. Saba! Hoy, pakyon ko nimo. Mabukol ka rin akong agtang, ha? Kapuya nimo oy, kalit makag-break. Nag-seatbelt ka. So you won't have one. Agay kami dire. Kami dire dire. bro. Kami mag-seatbelt. Naupo na mong naong sluyos bangko. Sakit na See? May nabungi tungod kay reckless ka nga driver. So driver ko ninyo? Driver! Really, Christine? Driver ko nimo? Driver gani. D-R-I-V-E-R. Driver. Melvin. Eli. Down. Ha? Ala, asa ka na ay? Ay! Pagkadaungan mo, sir? Asa man may bro nga ngit-ngit maging dapita. Mag-usap mis gawat. Hindi na kong... Kanaog mo. Kaya may buhaton ba ko ning akong pasahero sa tubangan? No! No more questions. Patay. Suko na basta moingon na siya na. No more mission. Dali na magnaog na tatang. No! No ha, dili sila mga naog. My car, my rule. Gano'n pa ka naogon man nimo sila? Driver ko, di ba? I will show you how I drive. Ay! Hoy! Okay. Huy! Okay. Nakasabot namin, sir. Talaan, kaya nito manaog. Dali. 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 Naman ko, ha? Kasabot ba? Ala. Naman din. Ano to?
Mananaw tag kuan stargazing sa gawas, ha? Duwa tag stargazing? Ha? Kada mo sa kanya. Hoy, Ellie! Melvin! Melvin, ayaw ko ninyo! Melvin! Ay! Ngano kalit pa ni mong gihig na nga akong pangko? Ipakuratan na sa guni mo, ha? Nilupad akong espiritu o kalit. Asa pa ingon? Sa langit ba? Uy, pakundo. Doon na kayo mong naong nako, ha? Palayo. Palayo. No. Kara, iinang pahawa, ha? Ipaduol na hinoong ka na ko. Pahawa pa! Malipat ako si mong kaduol pa. What did you call me? Driver? Oh. Kaganiya gitawag ko ni mong hobby. And now, driver. So let your hobby drive you. What? This hobby of yours is a good driver, as a matter of fact. Sige lang kag ni Siri ha, si Tengse. Nalingol ko na nila nga nasa suod ba. Ay, nagunsa na kalat sila nun, no? Murag wa pa may nahitabo. Wa pa man maun sa ang sakyanan. Namantay sa ka. Pangadahangad lang ka diha. Katik-atik na mo lang, tanaw-tanaw sa langit niya. Gani. Iya day, namantay ra ka, ha? Namantay ra ka. Ay, bayot biya ko day. Natural, literal, natural. Ngayon tayo yung jug ko. Ay, abot lang mo kung anong himantayon sab ka. Bayot sab ka. Pagka tinuod lang, kaming mga lalaki, padidi lang may himantayon kunuhay. Pero ang tinuod, sabi tinuod. kami mas himantayon kaysa mga babae. Ay, agreed! Tawang! Mga doble, ang among kay mantayong mga bayot, kay lalaki o babae na good me. Hello? Ano man? Tanawang ka mo. Nga naman? Nag-Titanic? May paod na sa bildo, sa bintana, sa sakyanan. Di ba mo tayo mag-salti? Na! Hala, may nahitabo na. Why did you do that? Shit, kasakit sa kong agtang. Ano gihidbat mong kunin mo? Wata kahit bata. Nagtagpo ang atong agtang diyang kalit kong dibangon. Shit. Nadayon na yun ni kabutoy. Damn. Oh, huy. Asa na masab ka? Bangon ang pagbalik ang mong bangko. Disappointed? Unsa? So nagpaabot yung kang may buhaton ko nimo. Unsa? Hilas. Assuming nga tigo. Say it. Ano ba? Dali magkata. Good. So na mo pagbalik. Pagdali. Umana! Ay, ang showbiz! Dali agad! Murag quickie, kayo quickie. Murag ganun dramang kwaki-doki. Bati, basit. Dali na! Fasten your seatbelts. Kinalang nga makaabot na dito sa syudad. Nausik na ang matong oras. Kinsang sa... Just shut up. Kung di ka gustong sa hotel ang atong paingnan, imbis ka sa ospital. Ospital? Ospital? Ngano? Kinsa na ospital? Si Lolo ba? O sa'y nahitabo ni Lolo? Facundo, sa'y nahitabo ni Lolo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!